luya. Tanglad para sa lauya. Luya. Malamami. Tanglad. Mga badi, tanglad ni mga badi. Tangan na to tanglad para humot ang inyong relasyon. Yan. Para malawot. Sayuti.
Ito dapat di. Cabbage ba di? O ang sibuyas dahon na. Yay, luto na mga badi. Delicioso. Ito, tanawan. Okay, gabi ka humok. Oh, inyo na ni kao na mga badi. Kay luto humok kay tanan. Oh, humok kay siya. Ano, pagtirada da sa lauya badi. Lauya with dance pa yun, isayawan pa, di ba? Okay na mga badi, thanks for watching.